kuan man sa damit. Kaya ang ginikanan sa naman po yung mga posisyon sa damit. Kung pwede kayo, ito nga, matod pang Brad Buyax, matod isa kung saan ako timbang Katoliko, magandang tinuod Brad, unang tibok niya pamilya, yung asawa, yung manak, nabunyagan yun sa simbahang Katoliko. Saya lang 3 years, tulog katulig niya timbang-timbang. Ay pa siya nagdesisyon na mo pasilong sa matuod nga simbahan, ng mga simbahang Katoliko. So live tas DXP, atong sugdan si hatag natong Brad Perfect Lurbanes alang siyahang tapiko karon hapuna. Unsay topic niya pero kanang topic niya sagad ani og dili mangali pagkaon adlang papahulay ron ni kaon pahulay. Og ang specialties ani Santo Papa mapintas nga unanap. Ano yung specialties ayon. So atong ihatag kamalangan hatag nato ni Bantugang Evangelist Brad Prefecto Lobranes sa Seventh Adventist Church alang sa iyang tapiko. Siya na mo kuan aron man na mosunod ang mga pangutana gikan sa grupo sa Catholic Faith Defenders. Brad Lobranes. Okay, mayong hapon sa tanang mga suki sa DSDD sa tibuok Mindanao o kutos maabot karon, no? Kamo nakadungog diha. Kini napasalamat ko sa DSDD o sa ato ang Monsignor si Archbishop Martin Humuad nga maoy manager sa DSDD nga i-welcome ang laing-laing mga relihiyon. Usa nini mao ang Seventh Adventist Church, no? Usa ko sa membro sa Seventh Adventist Church. Sa una ko Katoliko kun dako. Akong mama manaptan na may pistahan kada September ang among patron San Miguel. Unya ako sa una mo tiglaw og baboy. Bata pa ko tiglaw og baboy. Unya pag-abot sa pista ako po tigkalos og tubig. Pero tigyo hagua kayo kalos tubig pagkaos mga tao. Unya na udto alas 10 wa ko pamahaw pero mga tao piti ng busuga. Ang tiglaw og baboy ug ang tigkaos og tubig piting wala pay pamahaw. Pero salamat sa Ginoo nga nakasabot ko sa balang kasulatan. Kay nagaingon man si Gracious kay kinigong pagtuon sa balang kasulatan ang tumong diha kinabuhing dayon. Kung magsigitag debate, sigitag lantugi, sigitag pamatuon ang mabasa ang mga relihiyon, mabasa ang relihiyon mo tinuod, unya narabay daghang relihiyon mabasa po ng Saksi ni Jehova, unya mabasa po ang Iglesia ni Cristo, unya mabasa po ang Katoliko, Romano Katoliko, mabasa po ang Kristohanon, mabasa ang Iglesia sa Diyos, unya puro man mabasa, unya mo din yan tinuod. Kay mabasa man sila tanan tinuod ang Saksi ni Jehova, tinuod ang Katoliko, tinuod ang Iglesia ni Cristo, tinuod ang Iglesia sa Diyos, tinuod ang Kristohanon, nya puros tinuod nga usa ra may tinuod. Muna diha nga ang ingon sa Ginoo diri, ang kinabuhing dayon matupad diri sa Juan 5:39 nagaingon atong Ginoong Kristo. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamos kinabuhing dayon. Busa, nagsusi man ko. Muna, pagsusi na ko, uy. Niya may tinuod di ay. Na may tinuod ay nga pundok. Muna nga na-adventista ko. Kay ako mo na-discoveryan nga ang basihan dahil sa pagkatinuod, dili ang ngalan sa relihiyon. Dili ang pamaagi nga mabasa. Kundi ang pamaagi unsay gitudlo anang relihiyon na. Muna diha, kung unsay gitudlo anang relihiyon na, unya kanayang gitudlo, tinuod na, mudala na ngatos kinabuhing dayon. Apan kung kanang relihiyon na, gisagula niyang bakak, iyang doktrina, muhatod po na ngatos kalaglagan. Muna nga, ingon ang Ginoo nga, kamo nagasusi sa kasulatan, kaya nagahuna-huna man kamo nga pinagi niini, as unsay paagi sa kinabuhing dayon nga pinaagi niini makakaplag kamos kinabuhing dayon. Sa ato pa ang kinabuhing dayon imo makaplagan sa kasulatan kung ang mga turo tinuod ba. Karon bag-o gibasa ang Juan 19 ini brad kon nga matupad niya ang ingon rin nga ang 19
anang Birnes adlaw ipangandam unya pagkaugma Sabado unya sunod umalabot nga adlaw Domingo adlaw ipapahulay iya na mong ingnon nga sa tingala si brother Boy. brother boy si brother boy iya gitumbok nga ang Domingo may adlaw ipapahulay o iya ginitumbok pero ulan na tiwas sa paingon sa bersikulo ang 31 akaning Juan 19 gibasa niya 31 na ang Birnes na ang sunod sa adlaw Birnes ipapahulay iya ipatumbok niya ang sunod sa Birnes ipapahulay ang umalabot nga adlaw Sabado ipapahulay o niya ino sa Domingo muna nga ang atong basihan karon ang unsay gitudlo sa Biblia unsay gitudlo kay ang kinabuhing dayon pinagi mas kasulatan ingon si Kristo kamo nagasusi sa kasulatan kay naghunahuna man kamo nga pinagi nini makaplagan ninyo ang kinabuhing dayon kamong naminaw diha wala mo Biblia nagsalig lang mo dire sa mga speaker dire wa mo kibalo nga gituis na diay wa mo kibalo gituis na niya nagdaho mo nga mao na sakto pero gituis na diay munay kuyaw diha aniya ang Juan 7:17 nag-ingon dire si Kristo kung tuyoon bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios sa ato pa pinagi sa gitudlo kung gikan ba sa Dios ang gitudlo muna kamaturan muna ang kinabuhing dayon pero kung ang gitudlo dili gikan sa Dios ang gitudlo ang ilang interpretation muna na ikuyaw aniya usaon matupan ni Kristo makabaton kamo kinabuhing dayon pinagi sa kasulatan o diri sa kini Juan Mateo 19 nagaingon diri si ang usa ka tawo dato 16 o tanawa miduol kaniya usa ka tawo nagingon magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanagiya ko sa kinabuhing dayon kaniya mitubag siya nga nagingon ngano mo tanaman ikaw kanako may tungo sa mayo anay usa lang mga mayo kung gusto kang musulod sa kinabuhi bantayi ang mga sugo tanawa si Kristo na nagingon pinagi sa sulatan pinagi sa sulatan makabaton ka sa kinabuhing dayon nagaingon si Kristo kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon bantayi ang sugo nagaingon ba si Kristo nga kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon hala sunod na ng relihiyon nga babasa sa Biblia kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon sunod ang relihiyon nga mabasa sa Biblia mo ba nagisulti ni Kristo wala kay kanang relihiyon nga gikopya ang Biblia sama sa Sinihuba Iglesia ni Kristo Kristohanon Iglesia sa Dios kang Ili Soriano kang Kristohanon kanang Roman Catholic Church ila man ang gikopya sa Biblia aputan na kay mabasa man Biblia tinuod na sila nya ang ilang gitudlo tinuod mo na problema ang gitudlo mo siguroon kung tinuod ba karon ang gitudlo ni Kristo kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon bantayan ang mga sugo ba lagi bantayan kung gusto kang musulod karon ingon dire si Kristo nga ingon mo sugo Ginoo ingon Kristo ayaw pagbuno ayaw pagpanapaw ayaw pagpanapangawat ayaw pagsibakak nya ingon sila nga tanawa na ada pagpapahulay apil ang pagpapahulay abutan na dili ba de sugo ang pagpapahulay amo na mo nito bago ninyo nga mga lain-laing mga relihiyon nagaingon si Kristo kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon bantayi ang mga sugo dili ba de sugo ang pagpapahulay dili ba de sugo ang larawan nga dili buhaton dili upuan dili simbahon dili ba de sugo ang ingon sa Ginoo nga dili ka mabaton og laing Dios dili na sugo sa Ginoo sa ato pa kay kindi na may mabasa dinhi ang nabasa man ni ayaw pagpuno ayaw panapaw ayaw pangawat ayaw pagsibakak tumaw ka sa mga maginahan kay mura man ni mabasa mura ni tumanon pero ang ingon ni Kristo ingon ba Kristo nga kanaray tumana ha kay mura man na nasulat diha kanaray tumana wala ang giingon ni Kristo kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon bantayi ang mga sugo nang karon kinsa mga relihiyon na karon nga nagwali og napulo ka sugo ang 70 Adventist man ang ubang relihiyon dili buwali napulo ka sugo hinaw ang Katoliko nagwali sila napulo ka sugo kaysa doktrina Kristiyana namay napulo ka sugo diha
Pero ang problema sa doktrina Kristiyana, nawala ang sugo sa larawan. Didiretso sa ikatulo ka sugo. Ang una, pareha, kaning dili kang baton og lain diyon tubangan ko. Ikaduhang sugo, giwakli ang larawan. Gisunod ang ingon nga ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pasipalan. Dayon gisunod ang santuson mo ang mga Domingo o pista igilihi. Dayon gisunod ang taon mo ang mga ginahan. Hanto sa ikanapulo, ikasiyam. Pagka ikanapulo na, gibuak ang ikanapulo, gihimong duha. Sila napulo lang yabon. Pero ang punta na, ang original, ang iglesia nga nagsunod sa original nga napulo ka sugo, ang 70 Adventist naman. Ang ubang reliyon, di na mamuwali na po sugo, kay grasya na, pagtuo na. Ang napulo ka sugo, bahaw na, di na tumanon. Tanawa ubang reliyon, tanang reliyon nga dili Katoliko. Nagwali ba napulo ka sugo? Wala. Ang ilang wali, grasya, pagtuo. Ang napulo ka sugo, dili makaluwas. Ang napulo ka sugo, dili makamatarong busa, di na tumanon. Muna ilang giwali. Pero ang 70 Adventist nagwali. Nga naman tumanon ang napulo ka sugo. Tumanon ang napulo ka sugo, kasugo sa Dios. Dito man ang napulo ka sugo, kay humanami mituo ni Kristo, humanami naluwas, pinagi sa pagtuo nga kang Kristo. Sa wala pa may mituo ni Kristo, nagsigi miglapas sa sugo, kay wala may kaila kung siya na po kasugo. Sa wala pa ang tao makadawat, makailas, kamaturan, wala pa makailan ni Kristo, nagsigi naglapas sugo. Kay ignorante man na pulo kasugo. Sa dihang gitudluan na sa mga pulong ni Kristo, gitudluan na si Kristo may manluwas, manluwas. O niya, bidawat ni Kristo, mituo ni Kristo, o niya, nabautismuhan. Humana, pagbautismo nila, impas na ang tanang mga sala. Sa ato pa, ang tanang tao nga na ni Kristo, nabautismuhan, misugid kang Kristo, midawat kang Kristo, niya gisugid, niya masala, gipasaylo, gipala na ang tanang sala. Karon, kaya wala na may sala. Nana ni Kristo, niya wala sala. Niya, mubali di lapas ugo. Tungod kay luwas na, nana ni Kristo, mubali di pong lapas ugo. Di mahimo na po siya bago magkasala. Muna nga, kami mga Adventista, nga nagtuoming naluwas na pinagi sa grasya, naluwas pinagi sa pagtuo, o kunya tungod kay nag-ingon mas Kristo, kung kamo nahigong makanako, tuman na akong mga sugo, niya nag-ingon mas Kristo nga kung gusto ka, matos kinabuhin dayon, bantayi ang mga sugo, busa among gituman ang mga sugo. Among gibasa ang Exodo 20, kamo na minaw diha. Basa ang Exodo 20. Tanawa lang ang Exodo 20. Kamo na minaw diha. Exodo 20, na napulo ka sugo original. Na original nga napulo ka sugo, apo tanan. Kamo na minaw diha. Nagsunod mo sa original nga napulo ka sugo. Ang kaluwasan di problema, ano man, ang tanan nga mudawat ni Kristo, pinaagi sa dugo ni Kristo, pinagi sa grasya ni Kristo, ang tanan na luwas. Pero pagkutana, kita ang tanan na luwas. Makasulod ba sa langit ang tanan? Unsa ginos Ginoo? Kamong tanan nga luwas sa Matthew City 21 ingon si Kristo, dili kamong tanan nagaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili katulad nagatuman. Unsa ingon ni Kristo? Dili ang tanan nagaingon Ginoo, Ginoo makasulod sa langit kung dili katulad nagtuman. Unsa may tumanon? Wala ay na po kasugo. Busa ang ato dili pasabot karon. Kung kita nagtuman sa napulo ka sugo, kanang sugo nga wala giusab, no problem. Pero kung nagsalita sa atong nga iglesia nga mabasa ang Biblia, nagsalita nga mabasa ang Biblia, ang atong iglesia, ang halan sa atong iglesia, dili ka nakasaligan. Kaya wala magaingon si Kristo nga, kung mabasa ang imong iglesia sa Biblia, makabaton ka kinabuhing dayon. Ang ingon ni Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon, kay sulunon mo ng langit, ang kaluwasan open, ang kaluwasan bisan kinsa, pero ang pagsulod sa langit, nagaingon rin ang Matthew City 13, sumulod ka mo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan, o sangkat ang dalan nga padulong sa kapilihan, o daghan ang nagasulod agi nini, kay masigpit ang pultahan, o higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi, o diyutay ra ang makatultol nini. Busa ang kinabuhi dayon sudlunon, pero ang kaluwasan open, bisan kinsa. Basta mo tuo sa dugo ni Kristo, niya mudawat ni Kristo, mudawat sa grasya o kaluoy, sigurado. Pero ang pagsulod, muna ang problema. Muna nga, ang ato karong paningkamutan, kamong naminaw diha, basahan niyo Exodo 20.
Kay mo man ang ingon sa Ginoo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Ang pangutana, inyo bang naapil pagbantay ang pagpahulay? Mubasa tag teksto, himuon mang ang pagpahulay Domingo. nga ang Biblia nag-ingon man nga nabanhaw si Kristo sa adlaw Domingo, nilabay ng ang pagpahulay. Tanawa, Mateo 28:1, sa pagkapanahon ni Jesus, sa paghilabay na sa alay pagpahulay, sa pagbanag-banag ang naunang adlaw simana, nabanhaw si Jesus. Unya, inon to ang Domingo, mo alay pagpahulay. Una di ato ngayon pagkasabot, no? Ato ngayon pasabot, basin biya og nasunod ta sa hiwi nga interpretasyon, sa bakak nga interpretasyon. Sakto ang gibasa, pero ang gipasabot, ang sayop nga interpretasyon. Muna mga igsuonan, nga ang giingon sa Ginoo, kay nagunahuna man kamo og kinabuhing dayon, kamo nagasusi sa kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo, nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kung maminaw na mo diya nga wala mo gibasa sa Biblia, gansige mo, kay dagang karong mamanguwali nga ang gipatuo dili mao ang nasulat, kundi ang gipatuo mao ang ilang interpretasyon. Ang ilang gipatuo mao ang ilang interpretasyon, dili ang gibasa. Kaya panlitan. Dinhi atong daghang mga semana, akong gibasa ning Mateo 19:17 o tengos 18. Ingon si ang ato ring angkorman, ingon siya niya naa diha pag ingon ni Kristo bantayi ang mga sugo, unya ingon ang tawag nato, hain man ni Ginoo, ingon si Kristo ayaw pagpuno, ayaw panapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsipaka. Tumawag ka sa mga maginahan, ingon ni Brother Arnel, unya naa diha pagpahulay. Nga wala man diha, tanawa nakitibasa tawa, way nabasa yung pulay busa way labot. Uy. Kaya mo basa way labot. Sa ato pa ang ating pulay dili sugo sa Dios. Kaya ingon mo sa Arnel, Brother Arnel nga way labot ang pulay. Sa ato pa ang ating pulay dili sugo sa Dios. Sa ato pa ang ating pulay sugo sa Yawa. Muna na inyong nunaon karon nga naminaw diha. No, amigo pa Brother Arnel. Pero kini diya makasinumpake elami sa panahon sa pagpasabtan na sa Biblia. Kay ang ato ginanag-ingon mo siya, wa mamingon na Ginoo nga kung gusto kang mosulod sa kinabuhi dayon, bantayin ning mga suguan. Bantayin ning mga suguan. Wa man. Ang ingon ni Kristo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi dayon, bantayi ang mga sugo, Sa to pa, sugo man ang dili pagkaon ng mahugaw. Mga baboy, sugo man na ikapulo, sugo man ang higuman kaway, sugo man ang alipulay, sugo man na. Sa ito pa, ang tanang sugo, sumala sa Mateo 28:20, ato masahon, Mateo 28:20. Matod pa ni Kristo, ingon si Kristo nga, Mateo 28:20. Nga magatudlo kanila sa pagtuman, sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kung sa'y tumanon, tanang gisugo ang tamanon nan karon. Gisugo man ang alay pagpahulay. Gisugo man ang dili pabaton og laing Dios. Gisugo man ang dili paggamit sa ngalan sa Dios principala. Kunya wala man ni dili sa Mateo 19. Di na natumanon di ay. Muna makigsunan nga ang ato karong susihon basa gid ang Biblia. No ay na mo saligan ang gasulti dili sa una bitaw sa DXDD o sa DXY o DXOC. Katong sa Lantogi Group o katong gitawag Armageddon, namay na nabautismuhan nga naminaw, inako kamo naminaw sa inyong balay karon. Ay lamog salig sa mga pastor nga nagwali diri. Ay lamog salig. Kopyahan lang ang bersikulo nga ilang gilitok. Ang tanang pastor, ang tanang niyon nga gilitok ang bersikulo kopyaha. Apil ang akuha. Kinsa na mo ang nagdugang, kinsa na mo ang nagkuha. Panglabay sa usa ka tuig, dunay usa midol, brother. Lubiranes na bautismo na ko napitisa nga naman. Ang imo ramang bersikulo nga among gibasa walay nadugang, way nakuha. Pero ang ubang mga pastor, bersikulo laway kapitulo dila. Isa ha, nakunsa. Ang ubang pastor, kapitulo laway, bersikulo dila. Unya naay bersikulo nga ilang gisayt apan dili mao ang ilang gilito. Kato ba? Ang ilang gibasa, di mao ang ilang interpret. Nya, nabautismuhan siya niya karon. Siya nabautismuhan ako. Salamat sa imong giingon nga
ayaw mo kumpiyansa, kay kanang mga rehiyon na, kanang mga pastor na ba, dili mo basa, mo putlo og teksto, apan dili mo unod sa teksto. Muna sa diha nga, magabi, iyang review ng akong mga bersikulo, pag-review niya, ingon siya, tinuod giniay, busa, alas dino, nabautismuhan niya karon, nahimo na po siya karon nga magwali, nahimo na po siyang lay preacher nga mao si Alan Comendador, taga kining Lanao, bukid sa Lanao. Muna makisunan nga, ang akong ingon kaninyo, ayaw pagsalig ka ng mabasa nga ningon nga, ang mabasa pa ng amungalan. Ang among reliyon mabasa. 2 minutes na lang. Usan na lang. Last 2 minutes na lang. Last 2 minutes. Oh. Okay, kininiyang ako niyong gihangong makisunan. Palit mo Biblia, no? Unya ang mga bersikulo na nga ilang ibasa, ilista. O kunya kinsa ang bersikulo nga ilang ibasa, ilista dayon sabta pa kayo. O kung sakto ba ilang pag-interpret o sayog ba? Sama ni Mateo 19. Nga mato pa ni Kristo kung gusto kang musulod sa kinabuhi dayon bantay ang mga sugo. Unya ningon siya Brandon nga, wa man diha ni papahulay. Wala po na pulay, wala ba yan pulay. Aputan na dili day sugo kanay papahulay. Nga ingos Kristo, bantayi ang mga sugo. Bantayi ang mga sugo. Dili day sugo kanay papahulay. Una diha sugo ba Domingo? O ba basahan Biblia tibok Biblia. Hinesis pinadayan. Kung sugo ba nga ang Domingo, mo'y adlang simba. Sugo ba ang Domingo, adlang balaan. Sugo ba ang Domingo, nga ang katawhan ni Kristohanon, Domingista na. Mabasa ba? Wala. Bisan sa magutugon ang mga apostoles, nagasimba gyapon sila sa matag adlaw ipapahulay. Buhat 13 pingon sa 15. Naa niya. Buhat 13 pingon sa 15. Unya, lukso sa 42, 46. Unya, buhat 16, silang Pablo, nagpahulay na mapahulay. Unang diligyon, may tabo nga, ang unang Kristohanon, Domingista na. Dili may tabo na. Kaya wala mabasa nga sugo ang Domingo. Basahin ko nga ang Domingo sugo sa Dios. Kaya musulinder ako. Basta makabasa lang. Makabasa lang mo nga, ang Domingo sugo sa Dios. Nga, kining Domingo, adlaw mabalaan, adlaw mahulay. Kaysa napulo ka sugo, ang Domingo, unang adlaw semana. Okay, salamat mo. Sa gihatan ko panahon, dalay ko na ginoon ni Kapon. Naubos nga 30 minutos gitong gihatag natong Brad Lubaranes. Ay, salamat! Salamat. Mapalagaw. Gito kay at least nga pinangga ang ginato ni kay wa naman po ilay manakagod. Wala gilay no. Handog ka rin. O gatong i-trace atong balik lang taw tas programas dialogue na success Brad Lubaranes. 20 kapin ka mga pastors. Di ba? Prove na niya. 20. Pero karon kaluis Ginoo may gani nakabalik sa Brad Lubaranes kay gidid-an na biya punta niya sa pagsaka sa DSTD. Sabi nag-confirm na. Kay sige lang kuno si kalugpitan pero makalugpit po kuno siya usahan. Salamat ko. Kailangan ko tagaan ko 30 minutes po. Okay. So, salamat Brad Lores. Imong ako gyud daginuton ang mga pulong ning bigkas imong mga ngabil sa pag-entrada nimo nga sa una katoliko ka, imong inahan manalabtan, magkista mo. O niya, nakakaon na itong mga taong misay, ikaw pa kakaon? Loon, nagsago pa ka. So, munang nakabasa ka sa Biblia, imong gigamit ang San Juan 5:39 nga magsusi sa kamaturan, munang nakakaplag ka sa kamaturan, munang nahitabo nga nahimo na kang Seventh Adventist Church. Sino to? Tinol, pero tama lang ko sa kuna, alas 4. Uy, ayo kay tas 30 minutos ay mong kuan. Alas 4 po tama na. Lili na 30 minutos ang pamahayag unya. Ayo, alas 6 pagod mo appointment dito sa police station. Madlok magapangutan. Alas 4, di ka madlok. Lagi. Ayaw po na 30 minutos lang po akong tawag. Mubalik mo 30 minutos lang po akong pangutana. Kay 30 mapo ka. Sige ha. Tinoto. So, imong uyon ka nga pagbalhin nimo og imong mama manalabtan sa Katoliko. Manabtan. Nya kami siya manabat pag magabi, manabat. Manalabtan. Pag may kamarya So, na pag diha na ka sa SD, nagtuman na kas napulo ka sugo. Siyempre, kay Okay. kung igong mamukon ako, tumana ang Okay. sugo. Naabas na pulo ka sugo, Brad Lubaranes, tahura ang imong inahan o kamahan?
O nabi na. Good. Okay. Sa diha nga nag-SDA kay imong nga mama Katoliko ning tuo kas ning taho kas ang amahan og ginahanan na wala. Itahon mo kuno mo kung sukong nila. Itahon mo ko. Kanang imong mama Katoliko. Gawas kon. Imong ginikanan Katoliko nya nag-SDA ha? Imong mama Katoliko kay manalabtan. Samtang ikaw nag-SDA. O yung kang wala ka ning tuman ning supak na kasi mga mama kay nag-Katoliko nag-SDA ka siya Katoliko. Intahon mangyamo ko nila wala pa sila awaya, no? Wala pa sila awaya onya wala gali ko nila pugni. Okay. Kay ila pag gipugngan, wa siguro mutahon ko nya di ko mabintista. Okay. Wala ko nila pugni. Ay basadahan mo ko kay nakita man nila nga tinuod man. Okay. Kay So- matupas kay sa una pa na ako palahubo ko dako. Ay na nag-SDA sa. Ay na nag-SDA Brother Ernest. Mo create man na og killing the time mo guna og mo institute pa kaniya. Kaya imo gihatagan ka 30 minutos, nga ako limitahan nimo 15 minutos. 15 lang. Kaya ayaw ako ko dayon. Okay. Bakit pa? Okay. Bakit pa? Lagi, palo pa sana. May pasaludan kay patuloy ko kami. Imong gingon. Binansyo. Ingon nimo nga ang Katoliko wala magtuman og sugo tinoto. Sa ang Katoliko mo tumusugo. Ikaw may nagingon ana. Ako nagilista kamuro mga Ang maestre. akong giingon diya nga na Adventista ko kaya ako nagplaga ng kamaturan. Alex, oyon ka Katoliko nagtuman og sugo. Oh, nagtuman sila sa nagtuman sugo. dahil sugo. Sa sugo nga naa sa Okay. kininiyang gitawag doktrina Kristiyana. Okay. Muna yung gituman, di ba? Okay. Ang naa sa doktrina Kristiyana na napulo ko sugo, muna yung gituman. Okay. Nya dili ba na mo mutukma sa Exodo 20? Kaya kung mutukma ko unta, mura ba problema? So oyon ka nga ang imong inahan ron wala pod katukma sa Exodo 20 kay Katoliko pa man. Ang iyang gituman, katumang doktrina Kristiyana. O lagi. So oyon ka nga di maka wala nakakaplag kamaturan imong inahan kay nagkatoliko pa man. Ang iyong Biblia diya nga, kung gusto ka kinabuhing dayon, Lagi. gusto ka kinabuhing dayon, Okay. kung iyang kasulatan, Biyaan na lang ako na. Muna diyo, Kay muna. gusto ko ka na. kaya nga to dyan tumong kinabuhing dayon. Imong gingon. Hindi pinag-lajik-lajik. Okay. Nga to dyan kinabuhing dayon. Imong gingon. Ang lajik-lajik, di na makabatos kinabuhing dayon. Lipat pa na. Kajat ha. Kanis Brad Luganes wa siguro ni kahibalo mo sa definition sa logic. Paminasan. Ang logic ni study of correct thinking. O niya, usap Kung lagi, dahil sa sapaw, kung lagi nakay logic sa to pa, nakay correct thinking. O, sige. Nausa, ang correct thinking dahil, nadi correct thinking, may impirno dahil. Nausa. Kajat lang, padayon ko pagkutana. Imong gingon, nga ang INC, Jehovah Witnesses, Mabasa ang Biblia. Kristohanon, Katoliko, mabasa sa Biblia. Mabasa sa Biblia. Unya, kay mabasa sa Biblia, dili na tinuod. Tinuod tayo magingon? Dili, kay mabasa ang Biblia, tinuon na din. So, yung kagani, dili ni Dili, tinuod. ang ingon ako nga, kay mabasa man Biblia ka ng mga ngalan na, puro sa tinuod. Okay, ang pangutanan ako, kani mo gi-mention nga mga reliyon, mabasa mas Biblia, tinuod ni dili. Ilang i-claim ni sila tinuod. Ay, ikaw lang yun, ikaw. Para Lagi. nimo, personally, Oh. tinuod ni dili. Mula lagi, ang ilang kumatuod, mabasa, tinuod. Ang Okay. mga imong gingon nga, Dili. ang Radyo basa, na. tinuod. Ayaw nag-repair nila. Ikaw na itong pangutana. Muna ilang gituan, kay Okay. mabasa man, tinuod na sila. Lagi. Ang akong ikaw na akong pangutana. Oh. Kay ilang mang gi-claim nga mabasa tinuod na. Para nimo kay mabasa man ni tinuod ni dili. Alam na ko lagi, ang akong ingon diya nga, ang tinuod, kanang ilang gitudlo nga mabasa. Oh. Dili lang kay ang ngalan. Okay. Abutan na, kung ang ngalan mabasa niya, ang gitudo, wala mabasa. Okay. Sama ninyo. Okay. Nga nagbasa mo nga, sundo Okay. mo, tudlo mo, So ayun ka, Domingo di Domingo labalaan. Di man gyud sumutubag Muna di diya, man tinuod. Usa ato karoon lang. So di gyud sumutubag di man Dili, tinuod. ato- Direct lang. Okay. Ang SDA yun kan di mabasa sa Biblia. Ang isde, ang mabasa diya, kanang... Akadyo lang direct na lang tubag. Ang- Ang SDA mabasa sa Biblia dili. Ang Seventh Day Adventist Church, kanang usa lang ka priest, di kinabasa sa Biblia. Okay. So, uyon ka ang SDA di mabasa sa Biblia tinuod ni. Kay di mabasa sa Biblia. Usa to. Ang SDA kay di man mabasa sa Biblia. Para nimo tinuod ni kay di man mabasa sa Biblia. Wala ko maingon nga ang isdi kay di mabasa di tinuod. Wa mo ko maingon nga ang isdi kay dili mabasa di tinuod. Okay. Ang akong ingon diha, kung unsay gitudlo sa iglesia, kung ang gitudlo sa isdi mabasa, muna na tinuod. Okay. Ako Pero, na. ako pangutana, lang. Asa man sa doctrine sa Seventh Day Adventist nga mga gitudlo nga di tinuod. Okay. Ano mo na klaruha? Kadyo lang Rolines, Oh, ako sige, sang klaruhon. Oh, klaruha. Imo manggong premise ba?
kaning INC, Jehovah's Witness, Kristiyanong Katoliko mabasa sa Biblia, niya mo claim na doon sa tinuod mo, ako kang i-clarify. Muklim sila nga babasa Ang na. para personally nimo, Lagi. dili gini tinuod kay mabasa di magamotubag. Karon, imo ni i-confirm nga ang SDA dili mabasa. Ha? Imo nang i-confirm nga dili mabasa ang SDA. Ang pangutana, si Kristo nagtukod ba gyud og Iglesia Brother Luganes wala? Sumala sa Mateo katuko sa iglesia. Okay. Kay si yun ka ang tinuod nga iglesia katong yung gitukod ni Kristo. O muna diya ang gituko ni Kristo muna iglesia na tinuod. Okay. Unya giangkon sa mga Okay. relihiyon karon panahon Okay. na. Sa ato ba ilang giangkon nga Okay. ang nasulat sila na. Kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo mamo kay tinuod. Ang SDA tinuod ba ni nga iglesia dili? Ang iglesia ang Seventh Adventist Tinuod na nga iglesia dili. tinuod ni nga iglesia Mm. nga misunod sa gitudlo sa Biblia, gitudlo sa Dios, gitudlo ni Kristo. Okay. Kay Muna tinuod nga, ang among gitudlo mao mong prubahan nga tinuod dili ang among relihiyon nga Okay. dili mabasa mingon ni nga ang among relihiyon tinuod kay di mabasa. kay tinuod man kaning SDA. Mao ba ni ang isimbahan nga gitukod ni Kristo nga imong gingon nga tinuod ang gitukod ni Kristo? Mao ba ni simbahan ang gitukod ni Kristo? Ang SDA kay tinuod Okay. ka? Ang gitukod ni Kristo dugay na kayo Mateo 16. Hindi ka dyan lang. Direct na lang ito, bang? Patubag ako. Oh. Ang gitukod ni Kristo dugay na kayo buhay pa siya Mateo 16:18. Ang Seventh Adventist miipon lang. Miipon. Miipon lang sa iglesia nga tinuod pinaagi sa pagdawat sa doktrina. Okay. Sa doktrina nga gihatag sa katawhan sa Dios. Okay. Unya gidawat sa SDA kay ni ipon mo ining pundukan nga pinili muna na Okay. naging ang pinadayag ang SDA mo ni ang salin nga kaliwa Okay. sa iglesia gitukod ni Kristo. O yun ka, imong giangkon ros publiko nga ang SDA miipon lang des tinuod. Mabasa din Okay. So yun ka nga, sa wala pa miipon SDA dili ni tinuod. Ning ipon mo tinuod mo nang natinuod mo. wala pa may SDA sa wala pa ipon. Ah, Ay, sa wala pa may ipon, wala pa SDA. Kaya wala ka man makahibalo, founder ko na. Okay. Founder ka na naka-kaplag ba? Okay. Back to the Bible doctrine. Kaya- So wala pa sa makaplag sa wala pa Bible. lang. So wala pa makaplag sa Bible doctrine, wala pa SDA. Sa Okay. nakaplagan nila nga mo ng Bible doctrine, ilang gidawat. okay, kadyo Unya, lang. may ipon Paspas sila na, maong tas na katawan. kayo. Ayun na kay, pretaw mo, killing the time, ang guna. Humanagog kag pamahit, 30 minutos. Ano ko pangutana? Naibalo ba ka, Brother Luganes? Naibalo ba, Brother Luganes? Kano sa si Kristo nagtugod og sa iglesia, simbahan? Yes, Mateo 16. Unsa nang tuiga O, sa na buhay pa tugod? siya. Unsa tuiga na para nimo? Hindi sa Mateo siya, matuwid din eh. Okay, so yun ka Ako wakak. naman nabutang kutuig. So yun ka nga wakak kay balo kung sa tuiga. Naibalo may sa mo ang doktrina, pero Okay. sa inyo ang doktrina, 33 man yung Okay, itutod. okay. Pero sa mo na namatay si Kristo, 31 man. Okay. Sa ito ba, Utang ta. 31? Sa ito ba, tungkol nga sa tuwid, 31. Anong panahon na o para matay si Kristo? Muna panahon na Okay. ito si Kristo. Kay si Kristo para nimo nagtukod og simbahan 31 AD man. Unya kay miipon raman mo. Unsa man nung tuigan ipon? Sa diha nga nakakaplag na sa Bible. Diha. Sa 1863. Sa 1844, si William Miller gikan sa Ayun na. Dili. Kasi ang sa tuigan din mo na ipon. Ako mang speaker yun sa pag-ipon. Oh, sige. Na. Kani magmahal ko na ako kay mo mga speaker yun sa pag-ipon. Oh, sige. Oh. Unsa tuigan mo ni ipon? Wala akong pangutana. Oh, yeah. Wala ko nangutana kung unsa mo pag-ipon. Unsa mong tuigan ni ipon? Sa diha nga kami nagparehistro. Sa diha nga naporma na ang pagtulunan sa Seventh Adventist. Pagtulunan sa pagkaon kay Biblia. Pagtulunan sa napulo ka sugo kay Biblia. Di unsa tuigan na lang. Basta kay gidawat na mo ang pagtulunan sa katawan sa Dios. Sa naporma na ang tanang pagtulunan sa katawan ng Dios. Among giresto ang among ngalan. Unsa tuiga? 1863. 1863. So before 1863 wala pa mo kaipon sa matuod nga simbahan. Sa before 1863 kamulo pa nga Wala pa mo kaipon. Wapa kamulo pa na sila nga pangita sa kamatuoran. Oh. Kaya gikan man sila sa pundok ng Miller Rights Movement. Oh. Miller Rights Movement nga Sunday Keeper. Okay. Ano Si yan? William Miller, Sunday Keeper. Nagulat ni Kristo 1844 Sunday Keeper. So yun ka. Lagi mo na itong i-clarify nimo. Tupagalan. O yun ka nga, before 1863, wala pa makaipon sa matuod nga simbahan. Kamulo pa lagi yung Wala pangita. pa. Sige pa susi. Kay
Kaya anong panahon na gon? Anong panahon na gon? Membro man sila namili. Membro sila. Sila Ilinjuay, sila si... So, meaning, Brother Juanes, kay wa pa man mo kaipon, wala pa may kaluwasan na to. Kay wa pa man mo kaipon. O, muna gina nga, nagpasalamat ni nga, na wala na matay hangtod yun nakaipon yun. Muna nga, ang kamo mga buhay kamo niya, magpasalamat mo. Nga buhay pa mo, hangtod mo makasabot sa doktrin nga tinoon nga nasa Adventista, ay hamong mo ipon, masigurong kalawasan. Katong giipunan yung matod nga iglesia mo, yun ka matod tinukon ni Kristo. Ang giipunan na mo kay Matod tinuon ni Kristo? ang original nga gitugon ni Kristo gikan sa tuig 31 hangtod. Hindi na kapagalan na rin. Nangamatay. Kanang inyong ang among gidawat nga doktrina sa katawhan sa Dios. Okay, wala ko nangutanan ni mga sadyo Brother Juanes. Tumaga direct ragod. Daghan pamagag. Wa man ko nangutanan yung doktrina mong katawhan, doktrina niya sa Dios. Ang akong pangutana man God. Sa uyon ka nga sa wa po mo nakaipon 1863 sa matuod nga simbahan, wala pa may kaluwasan. Mo lagi na nga, siyempre magyud. Siyempre kay ingo man asa ba nagaingo mo Bibliyagon nga kamo mga hintil sumala sa piso. Ingon siya, kamo mga hintil nga nahigawa sa katilingban sa Israel. Wala mo Dios, wala mo kaluwasan. Okay. Sa ato pa nagpasalamat ni nga samtang buhi pa kunya ang mga founder sa una ang nakakaplag sa una sa kamaturan hangtod nakaparehistro sila ilan na nakaplagan Sa kuna kitas kayo. So, kay nakaipon, wala pa mo nakaipon, wala pa man may kalawasan. Unya na naman ang matod nga iglesia. 31 AD. From 31 AD, ang simbahan ni Kristo gitukod, nakaipon sila 1863 na. 1,000 kapit ka to ipon. So, kaning matod nga simbahan, Brother Juanes nga inupunan, mao kini ang matod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Kani ang gipunan. Ang mong gipunan ng panahon na ang doktrina lagi. Dili wala ako nang wala. Ana ko panahon na gud. Akadya kang Brother Juanes. Ana ko na. Klaro na lang kadya na. Ay na sa Dios na gipanglutos. Wala ako nang kadya Brother. Kadya Brother. Ato i-direct mo na nga. Ay nalagi Brother. Katag siguro ang Biblia nabilin diya ang pagtulunan. Ayaw lang. Busa among gidawat ang pagtulon sa katawan nga pinili. Muna nahimo may kauban. Wala ko lagi. Ang ako ba? Kuto ba ka lago na? Sa'yo ka maning ha? Wala problema lagi na. Ingon mo ko ka nga sa wa po mo kaipon sa matod nga iglesia, wa may kaluwasan. Tino bitaw, nakadiyaman Duloy, unya 1863 na sila nakaipon from 31 AD. Ang akong pangutana, kaning naipunan ninyo nga matod nga simbahan nga naa ang kaluwasan. Uyon ka mo ning tinukon ni Kristo nga simbahan nga iglesia. Mo niya basaron mo niya. Busay nung dumi ninyong kaniadto panahon na kamo mga hintil sa lawas. Nga gipanangganlan nga walay sikrisyon niadto mga nanagtawag. Sa ilang ulingon nga mga sikrisyon pinagis magamot. Hinudumi ninyo nga nitong panahon na kamo mga hintil walay kalabutan kang Kristo. Naigawas kamo sa lingban sa Israel. Mga dumuluong sa pagigsa may tungod sa Dios. O dinis kalibutan kamo mga walay kalooman o sa mga walay Dios. Busa ang mga tao nga wala pa magkakaplas kamaturan, wala pa may sakop sa katawan sa Dios, wala na ingon, wala na kaluwasan. Pero sa diha nga tanawan ni Sinibyo. Alam ko pangutana Brother Juanes. Asa pa, busa karon, kamo karon dili na mga langyaw o mga dumulong kundi mga katagilungsod nga mga balaan sakop sa panimalay sa Dios. Okay. Busa sa dami imo na pareha na rutina, pareha pagtuo, pareha og kini magituman. Muna ang way kalainan pero kamo pareha pa mo sa pareha pa mo gituman sa diyan ang katawan. Pareha pa gituman. Kalma lang gud, kalma. Isa, napit ang pangutana. Ito pa talaga ni. Wala pangutana. Bahala na imo kung daw to niya basta alas 4. Dili mo ko May daw. daw ko nga inilakaw na ko imo kung binabirahan mo kayo. Sige ka amigo man ta. Wala di mo ko Sitan, Tre, kuha na lang. Tulo na lang ka pangutana. Tulo. Kay biyaan na. Doa ko Lobranes. Biyaan na lang ako ni kay iwan mo papugong. Doa ko Lobranes. Matod, bali mo. Dili Okay. kay nahadlok dili ako Okay. no. Ang iyang appointment sa police station alas 6 pa. Alas 4. Mangandam ka na pa eh. O tanalitan ka sa ha. Di lang Hindi mo ay mo pasangin mangandam ka. Ug tama ta alas 5 napakay 1 hour pangandam.
Dili, alas 4 man. Gawa sa posisyon. Gawa sa posisyon. Sige, sige lang. Speaking Ah, Ismin. ah. Napakilain nga. Sige, okay lang. Muna nga. Pwede actually, tiwas sa pangutanan ni mo ako na. niya. Bisag imo ko dauto na niya, wala problema. Okay. Kay ang akong gibarugan, tinuod man. Last Di man. 3 questions na lang. Last 3 questions. Okay. Mo reklamo man gyud siya. Reklamo. Imong giingon nga ang pagkaluwasan pinagis pagbantay sa mga sugo. Wala ko makaingon diha. Dili dayon makaluwas sa bantay sugo. Wala ko makaingon diha. Oh, sige. Ang akong ingon diha nga ang kaluwasan pinaghidugo ni Kristo, mito ka ni Kristo, mito ka sa grasya na luwas na ka ang tanang mga tao nga nagdawat ni Kristo open na kaluwasan. Okay. Pero Pero ang pagsunod sa kinabuhi dayon, nag-ingon si Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi dayon, bantayi ang mga sugo. Busa ang tanan wala magbantay sa sugo sa Dios, delikado apil ka. Okay. Ikaw may kaingon nga ang Katoliko nagsunod sa sugo. Nagsunod. Nagsunod sa sugo. Wala ko na. Imo man kada kay 30 minutos ba imong pamayag. Imo magukang bantay ang mga sugo. Akong gisulat. Sumala sa San Juan 5:16-17. Imong gisulat apan dili magpasakop og usa ka relihiyon. Ako nang gisulat ha, gidaginot kita kog sulat. Kinahanglan magbantay sugo, dili kay magpasakop og relihiyon. Muna imong pulong. Kay ang pagpasakop, Namiskot man na. no, gisulat biyan ako na. Namiskot. Ang imong gisulat dili mao. Mm. Ang akong giingon nga dili kay nabasa Adel, ang ngalan sa relihiyon. Muna na ang Akong basahan gyud ha. Ah. Imong gigamit ang San Juan 5:16-17 nga naging sa Kristo sa batanon bantay ang mga sugo. Di man na huwan tanawa lagi mi lagi. Umamay mong Di gisulat. man na huwan Mateo ni sunod ni. Mateo. Tanawa lagi. Okay. Pataga lagi sulat. Okay. Muna Sige lang. kamo na mindaw diha. Patay gininyo. Okay. Imo mong kuning gilitok. Mateo ni sunod. Ang imong gisulat, imong gilitok. Mateo ni sinabi. Ito sagot paminaw. Paminaw kay recorded yan na. Lagi lagi sinabi. Kung ibalik na mo ni Ron imong gilitok kaning bahina sa San Juan. Di sinabi. Alaala mo sulat kung Mateo ang imong gisulat San Juan. Wala. Ha? Ay mo kaning gisulat pero San Juan City 17. Kana noon. Ako na gilitok. Sige lang ako. Na. Sige lang ako. Basta mo nang gisulat. Sabi yung ka bantay ang mga sugo. Apan aron makapaton ka pinaagi sa kinuwing dayon. Dili pinaagi sa pagpasakop sa reliyon. Maman gud imong pulong gud nga akong gisulat. Dili ang giingon ni Kristo. Adi naman ko eh. Ang giingon ni Kristo. Naka-record ako yun eh. Lada lagi. Ang giingon ni Kristo. Ako ni replay. Record Record siya man eh. Pili mo. Ang giingon ni Kristo. Kung gusto ka, musulod sa kinabuhing dayon, bantayi ang mga sugo. Okay. Wala makaingon si Kristo nga kung gusto ka musulod sa kinabuhing dayon, Pagpasakop ko yan. kining mutuman ka, magpasako ka ng Okay. mabasa. Sige, ano ba kanina? Ana mabasa ng relihiyon. So yun ka nga, ang importante magbantay sa sugo, Kana, dili importante ang pagpasakop reliyon. Tama na niya. Lagi. Sikandari na ng Okay. pagpasako. So yun ka, para nimo, Secondary na na. nagpaminawa sa Wala pangutana. O yun ka karon nga, importante ang pagsunod sa sugo, dili importante ang pagsakop sa reliyon. Ang giingon ni Kristo, kung gusto ka musulod sa kinabuhing dayon, bantayan ang mga sugo. So di na importante pasakop reliyon. Ang pagpasakop sa relihiyon, kung kanang relihiyon na Ang nagtutlo, tubag Ano ba? importante pagpasakop reliyon dili. human ka, di man ka makatuman sa giingon ni Kristo nga bantay mga sugo kung wala kay relihiyon. Okay, nade Kaya ang reliyon. relihiyon may instrumento. Ah. Ang relihiyon may instrumento sa mga tao nga ang mga tao tudluan. Kung walay relihiyon, walay matudlo. Kung walay tudlo, walay ang tao Okay. kalibutan. Ang iyong tulong, kano? Alas 4:05 naman. Sa inuwan na lang ako. Hindi naman yung magtumagoy. Di man magpapugong na eh. Wala ingon niya. Live ra ba kasi pe? Wala, lipat pa lang ang dito. Sige. Pero ako ning tiwason, wa man ko kamot pangutana ni, taas pa man kani imong kuan. Ako ning tiwason pon, kung mag-abot ta. Mag-abot ta. Then akong pamatudan na pon nga ang Domingo pagpalay sa iya sa mga Kristiyanos. O kana kagwapo na. Sige ha.
Okay. Ato na Sige. timahong formal. Okay. Mga naminaw sa radyo karong television, kini pasaylo wala jud ko kay humana mo ko na hindi nyo. Humana mo ko na hindi mo na nga. Saylo ako ninyo. Kamo na lay bala di. Okay, di man gyud sa papugong mga kaigsunan. Kay ang gipulong gyud Libranes diri, bantay ang mga sugo aron makabaton ka sa kinabing dayon. Oh. Dili pinaagi sa pagpasakop sa reliyon. Oh. Karon di naman ini ang kunon. Dili Mo man na ay pulong na ganyan nga ako gisulat. Ha? Di na niya ang kunon. Oh. So meaning, kanada yung reliyon na ron, gusto mo na yung reliyon sa Liberanes doon, SDA man. So kanada yung reliyon na ron, di na makaluwas na Oh. Oh, pwede ra din siya di na magpasakop SDA. Kan sige ka, ganun, di ka, ha? Ganun. Pwede na, ganun. Kung sa man yung reliyon, religare, to born again. Pagdugtong, pag-usap. O niya, kung mayroon ka nga, dili na pinagis, niya karon yung explanation, kung saan man yung pagtuman sa sugo kung wa kay reliyon. Dining contradict na yung pulong kanya pagpamahayag, siyang pamahayag na puron. Kay, mo itong mawag ito yung stand yun. Maliog naman po, mailog naman po. Dili na mo Santiago 1:27 nagputling nga reliyon. O nang Timoteo 3:16 na ang mga apostoles na ay mga reliyon. Kung mayon si Juanes na dili pinagi pagpasako sa reliyon, pinagi gyud pag sunod sa sugo, sa tupa ang iyang SDA dayron reliyon na dili. Reliyon na. Sa tupa di na importante. Para niya. Pero iya nang iwan ron. Kung saan yung pagsunod-sugog di ka pasako reliyon? Ha? Tapos nila ginoko niya akong pinanggaw, di na magpapangutana. Niya, kami mga SDA, naluwas pinagi sa pagtuo o sa grasya. Pinaagi sa dugo. Niya, naman itong baruganan raman is born again. Naman itong pinagi la pagtuo masugo, naluwas mapud kuno din sila pinagi sa pagtuo, pinagi sa grasya. Bikil na po doon tanin niya. Kiting bikila na eh. O niya, nangabot man si Iksudo, di na po nung tako si Iksudo. Di na lang na, Iksudo na po nung ako. Kay Iksudo, napulo ka sugo. Butong ako, bitang sa inyo ka, nang tuman ng Katoliko, tuman mong kunong ka. Pero layos di sana, doktrina Kristiyana. Kay naaman niya, unsa man ang adlaw, mamay kung pangutanon ta, ang ipapahulay, ikapito. So kinsay naghatag anang ikapitong adlaw ang Dios ngadtos sa Israel. Mao na akong pangutana dapat bantayan ni nila sunod aron maka-aware na sila sa kung pangutana, ha? Kaya ila palusot na gud, lahi tong adlaw papuloy sa tao, lahi tong iya sa Dios. No? Wabi adlaw papuloy ning katawan sa Israel ug na hatagis Ginoo. Di ba? So, bantay ang adlaw ipapahulay kini gamit na mo pud siya ni, gamit pag-abot pagani sa larawan. Mabot punta ko pangutana sa larawan. Daghan pag pangutana untang Luranes. Daghan kay pangutana. Kunya, kung mayon ka gunsang mo na ikapitong adlaw. So kanang adlaw ipapahulay nga ikapito gikan na sa Dios. Unya gipatuman sa katawan sa Israel. Mao magina. Unya ang saon man niya. Una Isaias 1:13. Kanang adlaw ipapahulay dihang gikaligod-gutas Ginoo unsa man ang adlaw? Wala dili man na mga adlaw ipapahulay. Gikaligod-gutan ang inyong adlaw ipapahulay. Unsa man ang adlaw? Minsan, iya sa tao. Na unsa man nang katong adlaw ipapahulay diyan nga siya Ginoo, di sa man tugikan. Ha? Kisa man na nang gikan mo gyud kuno siya. Usias to sa siya. Pero mo na ante ko mapunto pangutana. Hangtod nga naabot siya bisan ang mga apostoles nagsimba gihapon sa adlaw ipapahulay na kadaghan nagko-challenge ani kung dunay mabasa bisan pagkinsang pastor sa SDA nga ang mga 12 ka apostoles bisag apil na sa pampubliko kay wa may mabasa ning simba. Kung naay mabasa nga sulod sa panahon sa ikapitong adlaw maong Sabado ni sulod ang mga apostoles sa sinagoga aron pagsimba ni Kristo magpabunyag din kog SDA bisan pag inini tubig. Wa gitoy mabasa na. Lana ras lagputo. Unya, napagyaw no. Kay gipahunong naman ang adlaw ipapahulay. Isaias 1:13, Usias 2:11.
Sa ato pa ang nagpahunong major prophet, minor prophet. Unsaon man nimo nga naamas libro ni Ellen Goldwhite, mga hitabo sa katapusang panahon. Mga hitabo sa katapusang panahon by Ellen Goldwhite. Sa maron. Ay, tanduga. Sa pahina 161. Pahina page 161. Unsay mabasa? Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Giunsa nini panghitabo? Pinaagi sa pagpugos sa katawan, sa pagdawat sa mini nga Sabado. Wala mo na. Na nagpadayon ni mga SDE-ron, na mini di ko na matong Ellen Goldwhite. Saan man ninyo pag-reconcile ng ingong Ellen Goldwhite sa libro? Mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina 161. Nga gipugos ang katawhan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Di man mini nga Domingo. Kita nga mabasa Domingo, Sabado man. Nya, pila man ay kasabado ng mabasa sa Biblia. Diba? Kung ari kas Latin Vulgate, gikaligot-gutan sa Ginoo ang Sabado. Isaias 1:13. Oseas 2:11, pahunungon ko ang inyong Sabado. Sabado gina. O niya, abot ka sa Juan 5:17, 18, gibungkag ni Kristo ang Sabado sa Latin Vulgate. Ano yung mabasa? So, mini nga Sabado. Ang resulta kay gipugos din ni Ellen Goldwhite pagpatuman ang mini nga Sabado. Kung sa may resulta nga nagtuman nga pos mini nga Sabado, yun yuron sa impyerno. Ha? Haro na, ha? Sa pahina gyapon sa maong libro. Unya ato kas English ani? Seventh-day Adventist mo yun yuron sa impyerno. Pero kabisaya ka, mga Adventista ilang lusot-lusot manguno. Ta, Adventista man na, di man na Seventh-day Adventist. Lihay pa yun. Pero ang English ani, Seventh-day Adventist yun. Iklaro yun. Unsay gingon? Unsay resulta? Nga, yun dahil sa impyerno? Kay gipugos ni Ellen Goldwhite ang katawhan, pagsunod sa mini nga Sabado. Tiyaw mo na. Munang ingon dahil 41 sa libro ka po Ellen Goldwhite. Ikaw Kapernaum, mga Adventista nga dunay dagkong kahayag. Mga adunay dagkong kahayag. Dagko gyud digyud gamay. Nga gibayaw ngadto sa langit. Sa punto sa kahigayunan, pagayud-yuron ngadto sa impyerno. Unsaon na lang katong Adventista nga gamay ra kahayag. Nagko gani kahayag yuron, pinapanggagmay kahayag. Unsa gyud tong wa gyud kahayag? Ha? Unsa gyud mo kahayag? Yuron mo ganyan dagko kahayag. Mga Adventista ato kas English Seventh-day Adventist man. Muna nga ang resulta day nganong gipugos pa ni Ellen Goldwhite pag tuman ang Sabado, mini nga Sabado, aning libro ha? Ang resulta, yun sa impyerno, anong pugson, gipahunong na guna. Unya, klaro kayo ang libro ni Mark Finley. The Almost Forgotten Day. Libro ni Mark Finley. Dili ni Yano, basta-basta, official ni nila, Vice President sa General Conference sa mga SDE. Vice President? Vice President. Unya, ning pabor man nila ang dili man ni quotation, dili po ni tubag gining kung atong basahon Almost Forgotten Day by Mark Finley, author and compiler, author and compiler gingon diri ha. Question and answers about the Sabbath. You may at this moment mo ni gingon be considering censor questions relating to the Sabbath. The questions which follow are the most common ones as the answers are found in the Bible. Unsa kuno? The answer are found in the Bible. Dili na quotation na. Huna-huna gina, baruganan ginang Mark Finley. Please examine them with a prayer
on your lips, that God's Spirit will lead you, will lead in your understanding. Mao ni ang pasiuna nga ang maong tubag sa mong question makaplagan nga naa sa Biblia are found in the Bible. Question number 1. Does the New Testament teach that the disciples worship on the first day of the week? Klaro kayo ang question? Siya po i-question na ni, siya po nangutana ni, siya po nagtubag-tubag. Ang bagong tugon ba kuno, nagtudlo, bagong testamento, nagtudlo, ang mga disipulo, nagsimba sa unang adlaw sa simana. That the disciples worship on the first day of the week. Muna question. Answer. It is open stated. Magkadagang higayon. That the disciples and the early church. That the disciple and the early church keep the first day of the week holy. Balaan yun. Gibalaan ang unang adlaw simana. In honor of the resurrection of Christ. Unsay baruganan ni Marpinli nganong ang mga apostoles, disciples o ang early church nagbalaan na sa unang adlaw sa simana aron pagpasignog, paghandom kanon sa si Kristo na banhaw adlaw Domingo. Muna nagsimba sila. Unya atong dayon basa. In order the resurrection of Christ, the Bible teaches clearly. Klaro kay nagtudlo ko no ang Biblia. Pero nasay however, that the disciples observed the seventh day Sabbath. Unsa iyang supporting verses? Acts chapter 13 verses 14, 42, 44, Acts chapter 17, chapter 17, verses 2, 3, ngadto sa 3, Acts chapter 18, verses 1 to 4, Hebreo chapter 4, verses 4 to 8, o patra. Pero kung mo nang basahon, sila ran San Pablo ani. Kung imo po nang basahon, wala po kay mabasa San Pablo ning simba. Lang sila Bernabe. Kung ato po nang basahon ang iyang supporting verses, Acts chapter 17 tunga to sa 3, si San Pablo nga musud sinaguga, wala mo simba. Nakiglantugi aron kabigo ng mga Grigo, mga Hudyo. Na day magsimba maglantugi. Ini kabigo nun pa. Una sa logic, ug kauban tong San Pablo, mga estito sa Batkeeper na kabigon pa dito. Di ba? Wala na, di ba? Pero pila yung supporting verses, di na gani po siya mula po sa 9 aning Hebreanon 4 nga tos 8. Kahit kung si Yosue nagkatag pa kanilag adlang papulay, ang Diyos di naunta mag-iskot paglaing adlaw. Naman as 9 na God. Di ba? Tama ra sa 8. Ni Brother Weles sa bani. Yan ni Lubiranes sa ba, maayot ka ni. May mo lipat-lipat. Basa siya sa Hebreanon 4:2. Kay na adlaw papulay. Pabantayan. Unsa nga adlaw Megson? Das 8 ambak. Pero di na mula po sa 9. Kaya naigiskot maglaing adlaw. Nating laing adlaw sa wadog yapon. No, di ba? Karon. Pila ka supporting verses sa first day of the week. Siya nagsulat ani. Mateo 28:1. After the Sabbath, at the dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the womb, at the tomb. Mao ni ang mabasa, English mo gani. Mateo 28:1, Marcos 16:2, duha na. Marcos 16:9, mao ni ang supporting verses sa first day of the week. Lucas 24:1, upat na. On the first day of the week, ay pamabasa. San Juan 21, John chapter 20 verse 1, 5 na. Early and the first day of the week, ang mabasa. John chapter 20 verse 19, 6 na. 1 Corinthians chapter 16 verse 2, 7. So, ang iya upatra unya dili mga apostolis katong 12 apostolis.
Si San Pablo. Pero granting San Pablo sa Badkeper, unya misimba yung purpose dito misimba. Pareha sila pagtuong ano ya pamangkabigo ng mga Hudyo. Yan nakiglang tugi. Unsa man din ang mga Sabadista magsimba, mag-unay lang tugi, then magkinabigay. Di ba? So, klaro ang libro ni Mark Finlay nagtugan, mismo ang mga referensya. Nagtugan, unya kung tanaw na itong Grigo manggod, diya sa Grigo, sila ako maning barugan na pod, duha ka adlong ipapahulay diya. Ang first day of the week, gitawag po nagsabat. Ang seventh of the week, gitawag po nagsabaton. Ang first day of the week, sabaton, gyapon. O niya, na ako'y Bible, nga, nagbaylo manggon ming Brad Eric, atong isa na to Bible, o katong iya, New Testament lang. Nga, ang Mateo 21, duha yun na kasabaton, duha ka adlong ipapahulay. Munang, kanang Sabado, munang iya Sudiyo, ang kanang first day of the week, munang iya sa mga Kristiyanos. Kay mo yung salag, ang adlong ipapahulay Sabado, iya sa mga Kristiyanos, ang matuod nga Kristiyanos, ang 12 kapostoles. Kung kakabasaan ng nagbalaan sila ni sulod sa sinagoga aron pag ako lang unahan sila. Kung gabis sukod-sukod wala ba sila nagagamit aning testo ha. Kay naman nas buhat 20 city. Unang adlaw semana nagtigom sila alang sa balang panihapon. Pero nabi matag adlaw buhat 42 size. Di ba? Buhat 2:46. Nga matag adlaw nagtigom sila sa kabalayan og templo. Pero dili sinagoga. Mao bitaw ngitang Katoliko na agitay balaan nga adlaw, espesyal nga adlaw Domingo kanusa si Kristo na banhaw og niyang adlaw sa gisimba sa mga apostoles og naaputay dili mas. Kay sukat pas mga apostoles nagpahigayon po sila tipik-tipik sa tinapay sa kabalayan adlaw-adlaw og sa templo. O niya, Mass in the New Testament is breaking of the bread. The Holy Mass is the celebration of the Lord's Supper. Eucharist or the Lord's Supper. The celebration of the Eucharist, Holy Eucharist or the Lord's Supper. Muna nga, kung tanawon pinangga, kaniunta, mabakuti na puno ta siya ni. Di naman siya magpapangutana. Di ba? Wala lang. Ang iyaman ko, naghisgot siya nga, ako, proud ka siya. Ako sa una, Katoliko ko, magpista mi, akong mama manalabtan. O niya, nangaon na itong namisahay, ako pagkakaon, kay nagmahay-mahay taon siya, wasa kakaon na baboy. Okay, nagsagko pa taon. Pero nakabasa ko sa San Juan 5:39 nga kinahanglan imong pangitaon ng kamatuoran, sada nakakaplag na kus kamatuoran, nakaangko na kus kaluwasan. Mao bini yung pulong akong gilitok, ay akong gisulat. Mao bitaw nung kugi kay ko kay bisag unsay pulong mulitok sa baba, ako gina isulat. Aron dili malimtan ba? Dili lang ang teksto nga yung gisulat. Nga di ba may tabong sulat ko ng sanuhan o ang yung gilitok, matingo pa. Di ba? Pero, Synoptic Gospel, o may kanang mabasa sa Mateo, mabasa mo ko na sanuhan. Noon, ang Synoptic Gospel na kang Mateo, Marcos, kang Lucas, kay kaning detalyado namin kang sanuhan. Kaya kalang sanuhan na po gintang, kaning TPD namin kang sanuhan. Pero ang kang San Mateo, 41 AD pa na, 58 AD, 60 AD, ang ilang Man Marcos, San Lucas. Nan karon, niya, mo to ako sa pangutana. O nagtuman makasugo sa ding nakakaplag kas kamatuoran. O yung kadyas na puno kasugo na ang tahura. Ikapat ba nagsugo? Tahura ang imong amahan o ginahan aron mo taas ang ilang kinabuhi. Wala ra ba na kondisyonal? Unconditional ra ba na? Maunsa man imong inahan og mangilad og batasan, matarong og batasan, tahuron yun na nimo. Wa may kondisyon dia. Aron mo taas imong kinabuhi. Unya, mayroon siya nagtahod, nagkato. Siya nagsabdis sa iyan Katoliko. Nagtahod pa rin na, wala na nagtahod. Di ba? Wala na nagtahod. Una nga, siya rin napakuti siyang proud kay pagarpar ni nga kuan. So, ang ato lang, ako ning padayonon og di lang sa kong discuss about kuan, ako lang ning rebat ning iyang mga pulong, iyang kuan, actually, ako ning tiwasog pangutana, magkita na po may sunod. Kay lisod po 30 minutos yung namahayag. 30 minutos. 30 minutos. Nalimot man ko hatag og minutos god. Pero nangutana kong brother ni unsang wala ko tong 30 na lang kay lapas mga niguan. At least nga nagapos siya. O niya na magpapanguntaw na ka tutor kayo.
Isa na pa kuno siya pendant, alas 6 ba to. Pero sige lang. Kaya di magyapon to siya kay kapo sunod ani ako magyapon siya mapangutana may tungod ani iyang pamahayag nga kuan. So ana lang, salamat kay sa mga viewers ubay-ubay at sa dipas Brother Nel ug naa pa pangutana Brother Mancio napagya kanila mura man eh. Bro, matod Luberanes sa Katoliko pa siya magdebosyon sila ni San Miguel. Apan may biya siya kay di man siya katawhan sa Dios. Daniel 12:1. Og niadtong panahon si Michael Mitindog ang dakong prinsipe alang sa mga anak sa imong katawhan. Og moabot ang kasamok sukad wa pa mahitabo. Katoliko ang katawhan sa Dios, katawhan nga pinili hari anong mga pari. Unang Pedro 2:9. Thanks Brad Tubod. Lamat. Ang joker gid to Brother Nel, recorded ra ba? Kay di man dahil si Kristo, di man gid sila matud nga iglesia. Unya ang matud nga iglesia may nakapalagang kaluwasan. Kani itipon na sila. Niya iya napugos siya nga 31 Domini nagtukod ang simbahan kay si Kristo mga tao is 4 BC. Munang yatras nimo manang 31. Pero magsugod na tag AD mo nang 33 kapon. Advance. Wala na siya nag-contradict. Kaya nataw mas si Kristo 4 BC. Si Maynosa nimo manang 31 kapon. Kaya karon sa dihang wala po mong katipon, wala po may kaluwasan. Sa mong tuig ka natipon, 1863. Imagine! 31 si Kristo nagtukod iglesia matuod nga simbahan. Ako pa mong na totong pumutuon. So, kaning tinugod nga simbahan nga matuod kang Kristo. O yun din ang Katoliko, mayroon tong ginasagdili. Kung ako na pong mabasa nga Katoliko, wala kag di siya mutuo sa pirensya sa Biblia. Bas, nga tayo mabasa. Kaya may itong tuan, kanang mabasa, kanang iyang di mabasa. Problema naman po ito niya. Kung dili si Kristo nagtukod sa Katoliko, kinsa man po nagtukod, hindi si Kristo. Nga ang Biblia o referensya, niingon si Kristo, niya ikaw may dili. Ala-ala mo siya nga, mangureksyon siya nga, way answer. Di ba? Dako ganyan ang problema, gyud. Dako ganyan ang problema, pero ang ingon, ang matuod na simbahan ko, no, katulito ko ni Kristo, 31 edict. Ini, nakatapo sila, 1863 na, luya, oy, kani akong pinanggang amansyo. Imbis katoliko na na, ni ato no, ning tapo lang. Ini, nakatapo, 1863. Pasti lang luya. Sa kuwan pa, LKK. Bueno, muna ha, unya, ako ning turnover ni Brother Nel, kay ako lang i-stop ning sa kuan ha. Ako gyud itong gipatasan ang amo ang kuan. Kay wala man gyud koy kuan.